ng kriteria mo. Purok din yung kwarta ng balaya mo. Tagal mo ng balaya ni karon purok din kwarta. Let's go! May Pasko balay! Wait till you see the. No, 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 no. 2 hours later. Palpag nga pagpanaygon. Aminawa. Kini nga balay. Ina tong next target. Sunod nga balay. Uy! Paminaw mo sa man boss. Paminaw ba paminaw? Wala di boss. Paminaw ah. Di mo sig luto ka, murubo mo sa. Dili ah. Kini nga balay. Ina tong next target. Mo boss. Kini. Kini nga balay, sunod nga balay. Basin palpak na pula boss. Dili ni siya palpak. Boss. Ako na nagistadihan. Ayaw, paminaw sa ako lagi. Takto na ni nga balay. Dagan gid kwarta. Tato ni nga balay ni. Kung maon. Lugot ta ang mapa dayon. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here. Sa boss. Cuman. Wala ko ng balay boss ba? Wala may tao boss oh. Umiingaw kay boss. Sabi. Ha? Huwag tao boss. Ay sis, inyong trabaho kay. Subak-subak muna ako muna ng balay ni. Kortaan yung tagyan ani. O ba boss? Sus, subak-subak. Nakaswila mo. Nakaswila ko peaceful. Git 1, git 2. Oh, subak-subak muna ako. Nice. Action dia boss. Ipagawa sa mapa. Dali, gi. Tara boss. Mapa boss. Oh. Ini nga balay mo na ni. Target na ni. Kadua atong target nga balay, kortahanin tagi na ni. Kini nga balay ba? Mo na ni nga balay kini oh. May tao boss. Ay sus, ay ni gibog-subak ni. Ako lagi ako yung nagkakuan na ni. Ako na nang gimati na ako dani. Okay. Dugo tama pa, kimatur ta. Basig mali na po ni boss. Atong yagi ki. Itagaan ra ba tag Jesus. Itoy, makapinag itoy. Tuloy mo na kani nga balay, ako nang gimati daan. Dugo na tong utok. Tana, sud lang mapakin. Utok. Atur ta. Kwarta kita kari karon lagi. Tara. Muna nga balay akong giingon sa inyo ba? Wow! Nya, tuom na sa ko. Tuos lang kana to. Lang ko bus. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ya, hawa. Kasabay ka dyan. Priso ka. Timos ka na mo to boss. Pangilabot di man imo. Muna nga balay. Kini nga balay ni, dato kani nga balay ni. Hindi kitong iagi boss. Kahoy ra karon. Kwarta kita karon dito na boss. Ay, kwarta kita karon kwarta. Cuman sudah na to. Sudah na to sige. Kaysa boss. Buta na po na akong balaya mo ba? Dako lang ni. Pero masig piso na pihatag na ni boss. Salig ako ako yung nagkuha sa inyo. Okay, kwarta yung balaya ni. Dato ang taglian ni. Uy! Hawa dyan kayo. Ito'y labot. Di mo na imo. Makasabaan ka. Hindi na ito. Mapriso ka. Diyan. Ay sus. Nakasabaan ka na. Kung tatagaan na ni Ron. 5 minutes later. Man, hindi na ka? Ready kayo, boss. Tana, ikaw. Hindi kayo, pero may boss. Asan, Tols? Lang, boss. Maatis ka. Kuha dito. Ay, bugo! Pagdali, boss. Pagdali. Kuha, boss. Pagdali, din. Kuha, kita karoon gani karoon. Dara, boss. Butang. Tagay ko. Dara, boss. Ay, sus. Imo na, boss. Suma ni. Ay, na mapa. Dapat na. Ambil na ako. Wala mo, boss. Kini. Kuha, kita rin karoon, boss. Pas. Saman, sugan na to. Sugan na to. So, tata. Sige, boss. Ready, go! 1, 2, 3. Ko na naman kung tuloy ng araw. Paskong nagaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat ay masalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na lang muli ang nag-ibig nagahari. Another one. Jingle bells, jingle all the way. All those partners to ride the wonders of the sky. Hey, jingle bells, jingle all the way.
Almost found Mr. Right, the one who's almost found. Hey! Maayong Pasko matagal. Mr. and Mrs. Sa pilido boss niya, pilido boss. Kubalo po. Nakakita ka ba saan boss? Oh, sige. Sa pilido Bugyas. Bugyas. Mr. and Mrs. Bugyas. Kay kami mo padayon pa. Hinaot pa ang taon na nangatod. Pasok ang balay. Wag ka dugog. Tarong mo na to. May Pasko tagbalay. Narao. Boss. Uy, may boss. Basta. 100 boss. Agay. Impas ang tanduay boss. Rub, rub. Yeah, boy. Pasalamat na. Sige, boss. Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo, thank you! What's up guys? It's your boys, Chris Mosquiteros PH. Shoutout Daikang. Clifford Cabellida. And don't forget to like and share our Facebook page and our YouTube channel. Ayaw pong kalimti o click sa notification bell para ma-maintain mong updated sa among mga bagong uploads. Let's go!